ang topic for nato is about ni sa repentance. So kining repentance sa Bisaya pa ni siya pag hinulsol. Daghang kaayo mga tao nga abi nila nga bisag di sila maghinulsol, pwede sila dawaton sa Elohim. Bisag di sila moagi sa proseso sa paghinulsol, dawaton sila. So in the first place ato ning gitagaan o kining meaning. Meaning repentance sa Webster ning dictionary, action or process of repenting. Sa ibo pasagutan ning repentance sa paghinulsol, action hato pa na kay buhat or proseso sa paghinulsol. May repenting to turn from sin. Meaning mo talikod yung kasasala. Mo biyak yung kasasala, especially for misdeeds or moral shortcomings. Especially misdeeds meaning mga mali, mga sayop na mga binuhatan. Sa ako nang gingon ang paghinulsol, action na siya, buhat. Dili lang kay naghinulsol ka mo, nahay pasay mo. Oh, sakto na to. No, dili. It is an action or process. Gani, ingon diri ang no, unless there is true repentance, there is no salvation for anyone, even if he claims to believe in Rabong Yeshua. Tumayon ka, nga man nga, wala na may kaluwasan kung walang paghinulsol, bisag ituon siya kang Rabong Yeshua. Tingnan mo gani igsuon. Gawas lang kung ang imuhang kinabuhi parehas na kaniadtong gilansan sa kahoy. Nasa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, nakapangayo siya o pasaylo na hinulsol siya. Nakaingon siya nga, Master, remember me when you're in your kingdom. So dito ra, napasaylo iyang sala. So wala na may lain pang action kayang himuon kay mamatay naman siya. So niadtong pagiha, gipasaylo siya sa iyang utang sa pagpakasala. So kay gipasaylo naman siya o sa ato pa nakaroon presidential pardon. So dili na kay kulong, dili na kapanisan kay gipasaylo naman ka. So natural kung wala na kay utang, libre na ka, gawas na ka sa imong pagka-utang o sa imong pagkamakasasala, natural dumaton kanya. Kana kung tingnan ang atong posisyon, tingnan ang atong standing. What if o narapan ka nga aduna pay gi-extend sa imong kinabuhi? Kung kinahanglan gyapon nga adunay action. Kaya actually kining repentance igsuon, mao ni siya atong scanner. Ha? Scanner ni siya sa mga sala nga naa sa atong kinabuhi. Makita nato nga sa di ko kumawot ani matuan eh. Makita nato nga sa Luke sa James 1:21. Busa biyayang tanang mahugaw nga salaog ang dautan nga anaa sa bisan asa. Tuog diha sa pagka maubsanon, madawat ang natanom nga pulong nga makahimo sa pagluwas sa inyong mga kalag. Oh, ha? So dili rin igo nga ingon diri even if he claims to believe in Yeshua. Pero pag kay magtotoo karon na kumpiyansa ra kay sila nga abi nila ba nga sa dihang ito na kang Rabong Yeshua okay na to naluwas na ka. Eksakto na ba to? Mo ni karon ang condition sa tao. You are only saved from sin. You are not yet saved eternally. So mo na nga kining mga sala nga naa sulod nato kung inyo nang tan-awon nga mga sala naa na sa Matthew 15:19 o sala na sa kasing-kasing, Mark 7:22-23 o gyapon, Galatians 5:16 start sa 17:19 works of the flesh, mga buhat sa unod. So mo ni siya ang condition sa tao. So lisod pa kayo siyang maluwas, igura na siya naluwas gikan sa pagpakasala. So kinahanglan naa pag siya action nga himuon, mo ni gitawag repentance is action or process. Aron gyud nga madawat gyud ta sa Elohim, di ba? Yung dito, lay aside. Unsay atong i-lay aside? May kitag lay aside kanang ihiklim. Ingon therefore lay aside all filthiness. Unsa man all filthiness? Mga kahugawan, mga kadautan, and overflow of wickedness. So ingon siguro ta, wala mong gyud koy sa labrad kay kanang matarong naman ko. Nasa ato pa, atong isupa kining pulong na nag-ingon, if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. So klaro kay nga may kagwala na kaysa na, nga kung imo lang taon sa imong kinasulogan, hugaw ta nga pagkatao. Naluwas lang tagikan sa pagpakasala. So kinahanglan naa pa tay action or proseso nga ato pang itikang aron nga madawat nato ang tinuohay gyud nga kaluwasan sa atong kalag. Di ba? Ingon diri, which is able to save your souls. Sa tupahangin pang atong mga kalag anuman, naapay na milit nga mga sala. So unless mabito lang sa 2 Peter 3:9, wala maglangan-langan ang pagbalik ni Rabong Yeshua. Kay buot siya nga ang tanang tao mudangat sa paghinulsol. Sa ato pa, ang paghinulsol is to turn from sin. In other words, ang repentance is adunay renewal. No? Adunay pagkainusa. Meaning, kung padulong na ka sa ani nga dalan sa pagpakasala,
Sa diyan giingnan ka nga ayaw nagpadayon ang dala na. Dili ka giko kay mo ni dala sa pagkamataro. Na kung ipadayon ka dito, dili itong repentance. And repentance is the turn from sin. Kung asa itong mga dalan din, dali ka makasala, biya ito. Kung asa kang napita din, dali ka makasala, kikling ka dito, kalagyo ka dito. Mo ni gipsabot nga repentance. Renewal, or in other word, lay aside, or in other word, ani is to change one's mind. Meaning, usbunin mo imong setting sa imong nauna. So, nakuha ba na to? So, naay kalainan ang confession. Ang confession is to tell or make known something wrong or damaging to oneself. Lahi ang repentance, lahi ang confession. Pero ang confession, part siya sa repentance. So, ato nasabtan. Okay. Ang atong mga objectives ani igsuon, nga nung naatay pag-study sa paghinulsol, aron naatay permanent conviction of sin, leading to confess and repent whatever sin he committed. Okay. Naatay permanent nga conviction of sin. So, gatabangan nato atong pagalingon aron nga ma-qualify ka nga maluwas gid ang atong kalag. So, tabangan nato pinaagi sa paghinulsol. Okay. So, dinhi nato makita igsuon kung unsa man day mga sala nga ato unyang ma-examine kung napa ba to sa atong mga kinuhi. Okay, sa 1 John 1:9 basahan ninyo. Apan kung isugid nato ang atong mga sala, siya matinud-anon ug matarong ang pasaylo kanato sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanang kalapasan. Okay. Ingon diri, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nagpasabot ba ni Igsoon nga sa dihang nangayo na taog pasaylo o nagsugid na sa tong pasaylo, tibuok ba automatic ba nga nahinindlo ata? Sa inyong pagsabot. Actually, ang ipasabot nani. Kanang gingon niya diri nga, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. So, pasalig ni siya igsuon ha. Oh. Wala ni mag-ingon nga sa usa ka sinugiran, kuha na gyud ang tanan. Unsa may butang ko pasabot? For example lang, sa sala nga nasa sulod sa tao, ato ni siyang ato na lang ning i-identify. Sa Matthew 15:19, nag-ingon siya dinhi. Kay gikan sa kasing-kasing, musunod ang daotang mga huna. Pagpatay, pagpanapaw, malaway, nga pakighilawas, pagpangawat, pagsaksi og mga bakak, o mga pagtamay. Okay. So sa ato pagikan sa kasing-kasing, nagagula ang daotang kuna-kuna. So yung tanatong mo niya daotang kuna-kuna. Okay. So, by nature, ang tao hugaw yung kuna-kuna. Siguro lang ang uban, di nila na-entertain ang kahugaw silang kuna-una, pero still ang kahugaw na agad sa una. Naapoy uban nga, unsay naa silang kuna-kuna, ilagi ipagawa silang baba. Okay. So, mo ito'y giingon nga kung kanang hugaw sa unang-una, kanunay nang gabalik-balik sa imuha, nag-ingon ang Elohim, kung imo na siyang isugid, mapapas ko siya, mairis ba ang buhat sa hugaw na una. Nagkaroon kay, ang sala, pag sige mo ginagsunod-sunod na to, unless na dili, igod ka makapugo, nga dili na yun mo operatong sala, ayaw ko siyang wala. Pero, musamok siya sa tao, diba? Kinsa mo ko niliti ko na una din. Wala, no? Pero kung ato na siyang pangayo at pasaylo, kada hugaw mo na huna, pangayon at pasaylo, Elohim, pasaylo, kung hugaw mo na huna. Pagkasunod na po yung segundo, hugaw mo na, pangayon po yung pasaylo. So, kada tukar sa inyong hugaw mo na huna, sa diyang mga pasaylo, delete to siya, erase. So, hangtod nga, makuhaan to siya o power, makuhaan siya o kining, sa kuwan pa ka ng iyang sting ba, iyang lala. So, time will come, mawala gini siya din. So, mawala gina siya. Kay, sige naman yung pasay, sige naman yung mag-isugid. So later on, wala na kayo bang una. So mutukar na po laing sala. Unsa man ning sala ka? Sa basig mutukar na po ning tawag nato og mortar. So man ang mortar. Patay. Ang maglagot ka kanang himuha ka gamay istorya, maglagot ka gusto na dai nimo pasakitan. Actually that is mortar. Ang mortar mo God is kanang someone nga gusto nimo siyang patyon, gusto nimo siyang so kung mutukar na siya, dabi ng binjas, mortar kung hapon na siya. Sa lahi lang ang level. Pero kung sa diyang mutok ka, makapugong ka rin, mga inapugag pasaylo. So, mawala ang iyahang power, mawala ang iyahang kalala. So, sa sige ni mong sugid, ang Elohim faithful siya. Nga kay, sige naman mo na, binani mo ganahan nga ka ng musulod sa imo, mamuhat sa imo ha. So, ready siya humilo. No? Diba? And to cleanse us from all unrighteousness. Kana, kung pirbita mo ngay pasaylo, o isugid na to ang Elohim. Kaya, ang confession is to tell or make known something wrong or damaging to oneself or to acknowledge sin to Elohim. So, every time nga mapukar itong mga kahugawan nato, kining tanan, every time nga magsinitag mga pasaylo niya, automatic hinlo siya. So, muna gitawag o paghinulsol. Dili na ka gusto ba? Ang mga nagkakabay, hindi na ko gusto aning maipog ko. Abay, hindi na ko gusto aning sa mga sala nga kanang sige gaso mo. So, ibig mong mabog mo siya mo. Para pag unang anak, musulti sa amahan pa.
kanang tabangi ra ko ba nga kanang dili ko magkalisod-lisod sa mga assignment. Natural. Ang amuhan o, di anak, asa man yung assignment? Tabangan kaniya. Ora po namin yung abailuhin. Dili man yung kupakuha ning salaang nasa kuha. Tabangi ra ko. Pasaylo ara ko kuha ara gudi. So natural tabangan kaniya. Kay imo ang knowledge o imo bang namo kay tinguha sa pagbiya. So nakuha nato igsoon. So dili lang na anang usa ka higayon. Oh, it's a process. Ano ito ng repentance, action or process. Usa na siya ka proseso. So taas siya nga proseso. Until such time na mabot na gyud ka sa kabalakan. Okay. So ingon diri permanent conviction of sin. Dayon sa atong ingon diri, unless there is true repentance, there is no salvation for anyone, even if he claims to believe in renunciation. For example lang, diri sa Matthew 6:14-15. Unsa ingon dinha? Kay kung mapasaylo kamo sa mga tao sa ilang mga paglapas, pasaylo usab kamo sa inyong lagitnong amahan. Apan kung dili man kamo mapasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, ang inyong amahan dili usab mapasaylo sa inyong mga paglapas. Oh, di ba? Naay mga born again nga mga Christian o mga Messianic nga dili makapasaylo. Unforgiving. Do you think naa sila kalawasan? Hindi ha? Oh? Unless there is true repentance, there is no salvation for anyone. For example lang, ha? Kanang gingon sa Matthew 6:14, dili kayo takapasaylo sa uban, na ingon therefore if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, then will your Father forgive your trespasses. Diba dapat kayo mga magtotoo karon? Nga hangtod karon naghamping gyapon sa pagkadili ang pinasaylo. Do you think masaylo siya sa iyo? Do you think makaabot siya sa langit? So mo na ay kwani. Ha? Ayaw mo pagtuo nga bisan naa nagtuo na mong Yeshua. Ha? Nagsugod na mo kang Yeshua. Kung wala tay pagpasaylo, wala tay tinuod nga pagkinusol, maabot kag langit. Dili ka kaabot sa langit. Kay walay mga unforgiving dito sa langit. Una suod. Unang batayanan kayo. Ang kinahanglan mo pasaylo gyud ka kay pasayloon ka sa langit no amahan. So mo ingon diri naatay permanent conviction of sin. Okay. Natin nga objectives nga naata ning repentance is determination to do away sin. So naatay determination nga mahuas gyud ka, mabalaan gyud ka, mamatarong gyud ka. Mabitaw ng kining pulong sumat sa Ephesians 5:27, sama ni siya sa tubig. Naagay constant cleansing. Sige yung hilo, sige yung hilo, sige yung hilo. Kay aron na mabalaan. Diba? Ang sayo mo sa Ephesians 5:27. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Ha? Klaro kayo ha? Aron iyang balaanon o hiluan ang iyang simbahan. Pinaagi sa paghugas sa tubig na mao ang pulo. So, kuning importante kayo nga naadyoy tigla ba? So, may pasabot na ako. Naagi magtutudlo sa pulo. Kay usaon na lang og gali mga magtutudlo. Okay, kamo ko no. Mahimo ka og educated o sa kalibutan pagkana, makagraduate ka mo high school, makahibalo ka mo og mga butang nga mga hitungod sa kalibutan, for example sa elementary. Kung wala kay teacher nga diyan, kung wala kay teacher sa high school, kung wala kay teacher sa college, so mo magkahibalo sa tankulay mga teacher. So nang in the spirit level, the spirit status po, kinahanglan na ako mga magtutudlo sa pulong. Kay kining mga teacher mo ni mga labandira. So muna o dili mo mamina og teaching, dili mo gusto ka ng Bible study, dili mo gusto magpahilo. Di ba? Lakon nga pag-story. So, muna gingon sa pinadayag, pasag ditong mga nagkinabuhing matarong, pasag ditong mga nagkinabuhing balaan, pasag ditong itong dili gusto mabalaan, pasag ditong itong mga naghubag-hubag. So, naamot tayo will. So, naara na nato o gusto kita mahininduan. So, muna nga, ang pagkahininduan nato, depende na sa ato determination sa pagkakonseng pulong. Kaya ang pulong mo man na siya ay buhugas. Na importante po kayo, nga di lang kayo ting paminaw ta. Kinahanglaan po tayo application kay ang repentance is sa action or process. So, kung wala kay action, kung wala ka mo aging proseso, saan mo pa kahilo? O mo na igsuon. Ha? Dili lang kay, sa hibitaw mo ako, noon, sumasaging yung verdados nga, dili lang nato lang taong kubunsay makita nato sa gawas. Tanaw nato niya kung sa epekto sa mga pulong nga gitudlo. Abi ni igsoon sa kuha mo nang dili ko maluyag pagpanudlo kay during sa time nga parehas pa ko ninyo pagsabot. Wala gyud ko isa nga mga teacher nga giabsinan. Nga labi na kay naman may mga teacher ato muna si grandma katong mga teacher dito sila nangamatay na kay mga teacher o preacher. So akong gihimo kada tudlo nila
Pagdalagi kong notebook, di para bitaw karon sa tuwa nga pwede na nato pa-report, pwede na nato makita. Pero katong during sa among time, baga bigay kong notebook, anytime ready gigay ko nga na ako isulat. Kutong sa ilahang isulti, kutong sa ilang i-lecture, ako ginang i-take note. Kanya, sa diyan ako itong ipag-take note, isa wala pag ko kasagot, hindi pag na kumatugad ang pagsagot na buot nilang ipasagot na mo. Pero tungkol kay, sige ko take note, sige ko take note. Sa diyan ni abot na po ko sa puntos nga murag magtutudlo na ko, dito na ko nasabtan ang ilang ipagtudlo. So, naagilid siya po ipikto. Siguro sa uban ako din murarag agi lang. Pero importante, hindi yung ka malimot sa gitudlo sa inyo ha. So, muna karon nga naatay recording, naatay ka ng video na to, if in case nga ingon niya mo wala na yung magtutudlo, inyo harap itong i-review. Balik ka na ito ninyo. Gani ako, pila man po katuig sige tudlo ang repentance, pero hangtod karon presko pagdihapon sa kuha. Daghang pagdihapon kong makatunan, daghang pa kong masusihan, daghang pa kong mapambi. So inana na ikabulahan kung adunay pagpailalom sa usa ka magtutudlo sa pulo. Kay unang-una nga hininduan ka, ikaduha maka-impart ka. No? So mo ni ang mga privilege niya. So time will come, muna gingon sa pulo nga, do not weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. So muna akong gingon sa inyo ha, nga pleasure na gina ko ang pagbanuglo karon nga naman. Sama ko sa nagpugas sa daghang katubigan. One day, muharbis na niya ko sa abot sa akong pagsagwa ko pagtudlo sa pulo. So mo po na, muna pinaka-importante. So, diri determination to do away sin. Kaduhang objectives na to. Ang kinahanglan, makuha bining mga sala nga naa sa ato kalag. The overflowing of wickedness. And receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Ato pa, ang wala na ay makaluwas sa itong kalag igsuon. Wala na ay makahilo sa itong kalag. Ang pulong lagi. Kung importante kayo nga, sabtong gini ang pulong. No. Ayaw mong awat atong mga tao nga di gusto nga matinudluan. Ayaw mong awat atong mga tao nga mga ignorantes pulong nga naman. Ang ilang pagka-ignorante, oo na makapahubas sa inyong kadasig. Makuhaan mo lana, makuhaan mo kadasig, ayaw mo ato. Dito mo ni atong mga gusto gid mo tubo. Sa ako nang gingon, di ba? O ako nga, ako ang galing gi-review itong ipang-upload ni Dadot sa video nga. Colossians 3:16, kung sa ang mga bahan dito sa langit. So ang pagtigaw na ito bahan dito sa langit, depende na sa imuhang pagdawat sa mga pulong nga imuhang gibutang sa imuhang mga kasing-kasing. Kanang gingon ba nga, let the word of the Messiah dwell in you richly in all wisdom. Papuya ang pulong nga madagayaon, madato diya sa imuhang kasing-kasing uban ang kalab. Kay sama na nga dito ka gapamundo, dito ka gapamundo sa indingrian. Di pa na ninyo makita karon pero later on, mumanghaon niya mo ang inahan dahil mo padato. By faith na siya. Okay. Third, ang objective nato ani is humility. To ask forgiveness as soon as convicted. Muna yung sa itong nabasa kaganina nga, ayaw pag-ingon nga limpyo na ka, balaan na ka. Kanang tao mo nga, wala naging siya sala, nagpapunahin nga matarong siya, sakto siya. Deep inside sa ihang kasing-kasing, hugaw na siya. Hugaw na siya. Kay, wala yung maka-excuse na ni. Ayaw mo pag-ingon, ayaw mo pagsaligin, ito na mo ni Yeshua, nabukis mo na mo ni Yeshua, hindot na mo, baka ako na nga tao. Muna yung sa 1 John 1:8, if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all sin. If we say that we have not sinned, we make Him a liar, and His word is not in us. So, klaro kayo sumunod. Mas maayo pa ako, mas ganahan pa kong tao nga, sige, gawas iyang pagkamatarong din, mag-repent, kaysa atong mga tao nga kunuhay, para mga parisiyo ba nga, kung natawag sa gawas, puti kayo nga pansyon, pero ang sulod di ay, puro baho o mga bubong. So, muna kadelikado. Okay, so muna yung mandiri, humility, pagpaubos. Kung bailan ko mo ang taong nasa pagkinulso, mapainom sana. Dali lang kayo makabangay pasaylo. Gani, sa inyo, itong mga anak, si Piat, dali, pag papasaylo alang ipa, papasaylo alang ipa. Namin mga anak nga inanak at teacher. Masaya teacher, badlongon. Manood course, ginikanan. Mo justify po yun sa ginikanan. Di na lang mo ingon nga, saylo alang good miwa kay, nalabian yun mi o suroy-suroy. Saylo alang good miwa kay, kanang, nagpalabi yun sa among dibati. Dili mo kapaubos. Kung sa himuon, tubag-tubag pa mga papa. So, may repentance sa imuhang. Pwede sa may mga anak ributan nga sa diyang makasala sa diyang badong sa mga papa. May hindi, masuri ma, pasuri ma. Pasuri, masuri. Wala. Sildan ko kadungog sa kong mga anak. Kung nahinawag daw ko nga naagin ni true repentance. Kaya, ingon diri unless there is true repentance, there is no salvation for anyone.
even if he claims to believe in Rabboni. Kani igsoon dili ra may ikapasali nga atong mamagpa pamagawali o matutudlo o magbubuhat, automatic say mo dili individual ni ha. Individual ang atong kaluwasan, individual ang atong lumba, individual ang atong pagpangatubang ka Rabboni Yeshua. Dili ni grupo, hinumduman ninyo. Okay. Number 4, able to live in peace. No condemnation. Nganong may man diri aron makapuyo kang malinaw. Abi ninyo ang tawo nga guilty og sala, walay palinawan. Sumasa gingon sa pulong, hindi sa isiyaw ako nalimot ko hatong bersikulo. There is no peace for the wicked. Naagalit tay nahimo nga sala, natural, naamang gud kay konsensya. Kanang konsensya nato usa na sa image sa Elohim nga naa nato. Kaya actually nabahin man gud ta, sa dihang ang tawo nakasala, nakasulod ang kinaiyahan sa demonyo. So, moingon ka adunay duha ka DNA. Ingon siya ba nga kanila atong DNA kanang naa na sila study about sa science man, di ba? Ang tao naa siya DNA. Kunya ang DNA nag-represent na siya og mga letters. Sa dihang i-examine nila ang DNA sa tao, nakita nila ang 4 letters kanang YHBH. Nagtugma yun nga ang tao naagi DNA gikan sa Elohim. Natural. Wala nagikang image. Sa iya so natural katong iyahang letters naagi to sulod na to. So muna ang tao na ay DNA sa Elohim, naa po siya DNA gikan sa kaaway. Si Rabboni Yeshua ray wala DNA sa demonyo. Pure gid ang iyang DNA gikan sa amahan. Pero kita duha ni ka DNA. Na ay DNA sa maayo, na po'y DNA sa dautan, di ba? Kita man yun. Gani ang tao, bisan unsa pa siya ka maayo nga tao, naagi siya sipyan. Gani ang tao, bisan pa unsa siya ka dautan, naagi po'y maayo siya na. Vice versa na siya. Bisan ang tao, bisan siya ka wicked, naagi po'y maayo siya. Galing lang. Usahay nga no ang tao magpabiling nga wicked, kay iyahang santaon ang iyahang konsensya nga maayo. Iyahang kung sa papagyang lungsan ang iyahang konsensya nga maayo. O dili ko ka sa other side, ang tao naagi may konsensya. Muna nga, naay panahon nga mahimong siya matarong kay bisan sa diyang mutukar ang unrighteousness, mga pagkadili matarong, iyahang ipatigbago ang konsensya, maayo kita ko mo, maayo, di ko ni pauyunan. So muna ni daot ang may konsensya. Muna ang tao, hindi makaplagan ni mo nga naagi mga tao nga makabugong yun sa pagsupil sa dautan na dili yung dautan mo o yung kontrolar niya. So muna gitawag natin mga mataro. Samot na gito, naapay pulong nga imuhang gipunda sa kasing-kasing. O kato nga pulong mo, gipirmi yung balik-balikon nga, hindi ko mangawat. Panahon na nga, nakipanginahanglan niya, nakakita ka na gibutang nga kwarta sa mama diha sa gatos. Na imong kaluyahon kay Lord para sa email. Di ko kalulat ro email kay wala ko Lord niya. Kita imong tayo 100 dito. Awat to si mamang papa ako ni ko. Ngayon ka, di ko mangawat, kinagin na po, di ko mangawat. So, kung ma-open kami, hindi ka mangawat, ulahan ka. Ba? Mora po na isuot. Nara ba example ba? So, yung today, able to live in peace. So, ay harap din ang kalinaw, mutig babaw, sa dihang masupil ni mo ang dautan nga nagtinta ni mo. Kuha na to, sabta na to. So, once na makapuyot na ka, able to live in peace, basta po, no condemnation. Example ni ato babae nga sa John 8:11, di ba? Gikondem siya sa mga Parisiyo. Nga kining babayhanan nakaplagan ni siya nga mananapaw. Ug sumala sa balahod nimo siya angay ni siya batuon kay adunay duha o tulo ka saksi. Batuon na kini sila. So ilang ipatubang kang Yeshua. O Yeshua kining babayhanan nasakpan kini ha. Adunay duha o tulo nga saksi nga nakakita ang kining babayhana nanapaw siya. Di patubang lang ang Yeshua. Karon. Si Yeshua ay naghukom. Siguro siya anek nagsulat pang siya sa walay pulong nga iyang ipagawas. Pero nisulat siya sa yuta. Ningon dahil siya, kinsay walay sala ninyo, mo ay unang ubato. Siguro nabasa nila to dito. So wala yung nakabato niya. Kaya nga no, silang tanan nga magsusumbong, makasasala. Parehas nila talag sana. Dila siguro nilang sala, parehas babae nga mananapaw. Pero kaya nga wala sila kabato. Kaya naaapoy sila yung mga sala, nga dili sala nga mo idihimo sa babae. So kay wala may makabato niya atong babayhana kay sila tanan sad man nang lakaw sila. Pamuna nimo si Rabboni Yeshua, asa man ang mga accuser nimo? Asa man tong mga mo hukom nimo? Siya wala na agalon. O sa inyo ni Rabboni Yeshua. She said, "No one, Adonai." And Yeshua said to her, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." Ato pa
kung wala kay condemnation, wala kay nahimong sipyat, naka-overcome ka sa tentasyon, natural, naagig kay kalinaw. Wala, ha? So, unless there is true repentance, there is no salvation for anyone. Then in Patrick, the desire for cleansing and holiness starts in the believer's life as he becomes aware of the destructive and ugly works of sin. So, yung diri, ang tinguha sa pagkahininluan o pagkabalaan, magsugod sa mga magtotoo, diha sa iyang kinabuhi, sa dihang aware siya, sa dihang kabalo siya ba, nga kung magpadayon ka sa pagpakasala, bakit kayo ang resulta? No? Yung diri, the destructive and ugly works of sin. Sa sa James 1:15. Unya human nga ang makasasala nga tinguha manangkon ang sala na tao o pagkahuman nga ang sala nako na kini masangkot sa kamatayon. Okay. Sa ingon diri, but each one is tempted, sabi ninyo kaning tentasyon. Wala tentasyon nga mahitabo kung dili ka maganoy sa imuha kaugalingong tinguha. Hindi? But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Then when desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is full grown, brings forth death. Sa ibot pasabutan ni Igsoon. Kaning, ang sugod yun sa tentasyon, naagyo kay evil desire. Naa kay mga pangibog ba sa mata, pangibog ba sa lawas, o garbo ba sa kinabuhi. So, kana nga mga pangibog, dili na siya maka-operate kung dili ka magpadala. Nakuha ba ninyo? Ang pangibog, nagtintal na nimo. Naganoy na nimo. Kung makapugong kasi mong pagalingon, dili ka makasala. Example lang. Doon ni katalanawon. Hey, explain na lang nato ni. Di ba si Joseph, gitintal siya ni asawa ni Potiphar. Oh. Gihubuan na siya. Dayon, here comes karon ang tigulang nga babae. Siyempre, yahaman itong mistress. Hindi katong asawa ni Potiphar, dito dalaga ha. Tiguang na to. Nagatintal sa iya, may tungod sa lawas ng kailig ko. Si natural, si Joseph nga naipagkamainlukon sa Elohim. Si Joseph nga, hindi siya gusto nga makapaminta sa iya agalon kay si Potiphar na. Wala ko siya mapag-anoy. Bisag itintal siya. Gani ang sayang gihimo. Gisibat pa siya. Here comes karon si Haring David. Kay naaman siya sa ibabaw sa iyang palasyo. Sa gagabion, o siya sa iyang porch. Nagtalaw ta siyang palibot. Siguro itanaw niya ang iyang syudad. Here comes karon nga adunay naligong babae. Nadungawan niya si Bathsheba. Kita niya, pagkagwapa. Kaya naligo sa pool, kay days of purification na niya. Meaning, balaog sa losa ng dugo ng babae, after 7 days, manigo gid siya. Siguro, si Bathsheba, asawa ba isa sa official ni David, Captain Uriah. Natural, guwapo o facilities, guwapo siguro pala, kaya na swimming pool. Nawa ka ba tayo si David, nga, pagtanaw-tanaw, nakakita man siya gahubong babae. Nanaganoy siya siyang pag-ibog. Ngayon siya, kinsa mo nang dehana din, ha? Ipatawag na ko na, siyempre, hari, God. Uli mahimo. Nakuha niya. Pinanak ba? Pero naglantaw siya ito. Babay nagawa. Ha? Ang hindi siya, babay nagawa. Ano din? Dudaan ka mo. Ang kinihit, ano kaya po? Ha? So, the same way, kaya po pinako ng lalaki, mo rin po maibog sa babay. Ang babay po maibog lalaki. Tino, dili. Ay, kawo mga babay. Huwag na ay nag-abs din. Ngayon yung mga lalaki, gamay sa abs. Tato pa naman daw. Yan nakakomentaryo man. O wala kayo maglantaw, maghubo na ito. So, diyan mo, dili may nag-pinpoint na. Example lang na siya. Diyan mo makita ba nga both sides na agyoy kaligod. So, naay ganoy ba? So, muna, kung si Haring David, sa diyan makita niya si Bathsheba, kung isipat siya, dili siya maganoy. Maura po na, ang tentasyon, musulod din na siya sa dihang magpadala ka. No? Ganuyon ka ba? Dadpun ka ba? Dadpun ka niya. So, muna yung mga danger kayo sa mga kabatanunan. Muna yung si Pablo, Timothy, flee from youthful lust. Sabi ninyo, ang batanon, pila edad yung batanon nga, grabe kay kailikon, pila edad? Sugod sa busi. Pag tungtong na sa lalaki, sa 12 anyos, diha na sugod ang ihang mga grabe kay kailikon. Di ba o dili?
Mo na sa Hebrew culture, pagtungtong sa 12 anyos nga bata, ilaha gid ang ipa-eskwela og pagtuon o sa balao, di ba? O, si Rabon Yeshua, lahi siya. Pag edad niya og 12 anyos, nagtudlo na siya. O. Kaya nga naman, once nga ang edad nga 12 anyos, ug dili na nimo siya masugdan og pulong, katong mga kailigon, mangpukarto siya. Kung muna na ito ilang tinguha, o muna na ito ilang patukan, muna na ito ilang lakwan. Whereas, kung naay pulong, ma-control siya. Gani ako, hindi man ginaingon nga kanang ignorante tanong. O, nagsugod na itong mga crush-crush, kaya kanang edad yata, grade 4, grade 5, grade 6, di ba? O, ibon na kasing classmate. At pa, itukat na siya. Nya, wala may pulong nga, gasulti nga, uy, kinahanglan, imuha ng likayan. Kinahanglan, dili mo na ko yun. Wala. So, napatuyangan ang unod ng kailig. Until sa time na nakabig ko, dito na nagsugod akong kadlok. Pag-edad pag na akong 17, sugod na gyud nga, kuy, grabe naman dahil yung pagkudlo sa pulong. Pero in spite ka daghang kagpulong, mutok harapon gyapon. Muna yung tawag nila na 10 commandments. Napay gidugang, 11 commandments, thou shall not confiance. Ha? Ang mga dalaga ko dito, ayaw mo kumpiyansa sa matagos ha. Ang mingon mo, kanag ka nang iwapan na pulong. Puno na ni Espiritu. Problema kung saan Espiritu. Espiritu sa kailikon. Ha? Pamalandong ilang yung si Haring David. Salmista, magdadayig, natinta ko manggali. O mo na delikado yung suon. Mo na, kung mahimo, likhay yun. Manangin nga si Pablo, Timothy, ha? Play from yun tulas. Timothy, palayog yun na itong mga kailikon. Kung saan lagi, tambag ni Pablo, Timothy, palayog yun sa mga dalaga, ha? Palayog yun, palayog. Balikan mo sa tuwa, pinamulito ang magmudol, dalaga. Dalaga magmudol sa tao. Palayo. Imin mo. Yung wing mo, di ta ma-enjoy, wala yung mga, di ta madulog dalaga. Muna iksuo. Ha? Ubay mo, flee from youthful lust. Kaya kayo, nga, muna yung muganoy ninyo. Ano wala yung ikaw maghula? Muna yung nila, when you last, you lose. Kuha ninyo? O, sa dihaday ko nung nga mag-last ka, you lose. Sige, pag mag-ibo, wala ginong kay mani. May pa o, patya ang imuhang kailigon, o, di nakamawala. Na ano oy, unsa, reward. One day sa imuhang antos, uy, natagaan na ka. O, sa example, si Itza, kung saan tuwi ka sa itagaan? 40 anyos, asa gikan niyang asawa. Gikan pa sa layo, gikan pa sa Syria. Actually, daghan kayo mga silingan ni Abraham. Daghan kayo siya mga ulipon ng mga dalaga. Uy, nagtuo mo si Abraham, wala mga dalaga ang ulipon. Pagkadaghang mga gwapa. Pero kung sa inyo sa amahan, ningon niyang amahan, si Abraham, nato sa iyong ulipon. Uy, ulipon, hindi ko gusto nga akong anak makaasawaan ning akong mga ulipon. Adto ka dito sa akong dapit, dito yun sa dapit Haran, sa Syria. Kuhain dito o kining asawin mo. Si Rebecca, layo ka na gitrabil. O gihatag kang Hitchak. So, nahimo na niyang asawa si Rebecca. Nangita ba si Hitchak? Wala. Muna ang pagtuo igsuon. Ang pagtuo, dili ka ng tao. Faith is the substance of things hoped for. Ang pagtuo, naglaho. Kaya nagsige mong tanaw-tanaw, kinsa itong naong yung nagustuhan, you lose. Huwag mo'y maani. Kamu lang, mutuo mong sa dili, kamu rin nagsakit sa inyong kinabuhi. Ay, sartan. Okay. Dirita karon, what is true repentance? Unsay tinuod nga pagkinusol? Ingon dire, number 1, not just feeling guilty, but by acknowledging sin before Elohim with humility. Unsay example ani? Sa Bisaya pa ni, dili lang kay nibati ka og guilty, hala nakasalak ko. Hala nang sikret ko. Wala kay gihimo. Dili na tingod nga pagkinusol. Unsay example ani? Ato basa sa Genesis chapter 3 verse 12 to 17. Okay, kinsa na nakita? Ang lalaki ningon, ang babae niyang gihatag aron akong makauban, iya akong gihatagan sa bunga nga bikan sa kahoy, ug ako kining gikaon. Niingon si Yahweh nga Elohim sa babae, unsa kining imong gibuhat? Ang babae miingon, ang serpente milingla kanako ug mikaon ako. Yan lang. Ingon diri sa verse
11, as a verse 9, then Elohim called to Adam and said to him, ato pa ang Elohim na nawag kang Adam, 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 asa ka? Where are you? The verse 10, so he said, I hear your voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid himself. So sa ingon ni Adam, nakadungog ko sa imong tingog sa garden, niya nahadlok ko, kay hubog ko, o nagtago ko sa akong kagalingon. In the first place, sadyang wala pa sila musupa, ang Elohim, sadyang mo siya sa Garden of Eden, automatic makita niya si Adam. Si Adam po, automatic makitago siya sa iyang Creator. Pero hindi yun na, nitago siya. So, ipamutana dahil siya. And he said, who told you that you were naked? Kinsay nagsulti ni mo nga hubog ka? So, namutana dahil siya. Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat? Oh, ingon dili ha, gikaon ba ninyo ang kahoy nga ako gimando nga dili ninyo kaon? Unsa reaction ni Adam? Ingon na siya dili. Then the man said, ug si Adam ingon, kanimang kong babae, the woman whom you gave to be with me, she gave me the tree and I ate. Unta, ang iyang puntos ato, nga sadyang giingnan na siya nga, Adam, gikawon ba nimo ang kahoy nga dili gimando na ako nga dili mo kaon? So niyo lang siya, oo, abay Elohim, pasaylo lang ko ang kay, nakasipyan din ko, nakasanagin ko nimo. Mo ito ipaabot ka reaction sa Elohim. Pero sa iyang giingon, kanimang kong babae ni mong gihatag, gitagaan man ko bunga. Nagipakutana po na ang babae. Unta, ha? Uy babae, ikaw na ika? So di mo lang ang babae, oo, abay Elohim, pasaylo lang yung ko sa akong salaki, nag-disobey yung ko, nag-disobey sa akong bana. Pero sa iyang giingon, kanimang kong halas, gitintal ko. So, unsay puntos diri. Ha? Guilty na sila. So, di pa upay, balik, di ko nila, di pa uyunan nila ilahang pabati nga guilty. Wala na lang sila mo ila sa ilang sana before sa Elohim uban ang pag-focus. So, naapod nga inanak ng mga tao nga sa dihang makaplagan na sad ana. Di ba gimingon nga pasaylo alang ko ter, pasaylo alang ko brad. Mingaw ba nga, ano inyo hantong kung ano man nga nagsuloy-suloy man mo, ano man nga ni-disobey mo sa balakod. Kamindahin mo, gidaldal man gud mi nga manguha mi dito, mga dumi dito kay wala na sipyat na ka. Minana ang punto igsoon. Ha? Not just feeling guilty. But by acknowledging sin before Elohim with humility. Mo nay usa sa true repentance. Kita nato diri sa Acts 24 verse 25. Apan sa diyan si Pablo nangatarungan uban kaniya may tungod sa pagkamatarong, pagpugong sa kaugalingon, o umaabot nga paghukom. Nahadlok si Felix, kung siya mitubag, lakaw na palayo karon. Apan kung ana-ana usab ako'y panahon, tawag ko ikaw. Okay. Ini si Felix, gisangyawan ni Pablo. Now as he reasoned about righteousness, self-control, and the judgment to come, Felix was afraid and answered, go away for now, when I have convenient time, I will call for you. Sa dihang nagwali karon si Pablo, mahitungod sa pagkamataro, pagpugong sa kaugalingon, o sa hukom ang malapot. Pasabot igsoon, nakining si Felix, naan ni mga nahimong mga sala. Labi na siguro sa, kaya mangingon diri pagpugong sa kaugalingon. Meaning, Lazarus mga naasa mga dakong katungdanan, naagi na sila mga secret sins. Siguro, adultery ba, pagpakasala ba, kahitungod sa lawas, nadunggan to niya nga wali. Nga, sa kung pa nagsusi sa iya nga, nasusihan siya nga, guilty gila siya. Naa siya nahimo nga di mo, pero sa iyang gihimo, di mo nalang untay siya ba, parang nakita nato sa uban sa Acts ba nga, katong iwalihan bitaw itong mga pila ka multitude, kanya nakatuhart sila, ningon sila nga, kung sa may among himuon, aron maluwas may niining kaliwatan. Ningon ito, repent and be baptized. Pero siya, ang sa iyang gihimo, oy, Pablo, kanang, palayo lang sa ha, bihain lang sa mi. Manawag na ko niya ni mo o adunay daylan higayon. Sa ato pa na-convicted na siya. Pero wala siya mo acknowledge na sipyat siya. So, muna. Ang answer ani, by acknowledging sin before Elohim. 2 Samuel 12 verse 30. Kaya mo diri, sa dihang gi-confront ni Prophet Nathan si David. Kung sa may reaction ni David. And David said to Nathan, I have sinned against the Elohim. Nathan said to David, Elohim has put away your sin. You shall not die. Sa ato pa, sa dihang naigo si Haring David sa sambingay ni Prophet Nathan, nakaila siya nga mo katong tawhana.
ang dato nga gikuha ang usa ka kaniro sa pobre. Di na siya ni ikaw katong tawhana. So, unsay gihimo ni Haring David? Automatic na ginulsol siya. Wala na siya mingan ba pareto nga unsa may labot nimo og ako tong di ba? In-authority ba si Haring David kaysa kang Nathan? Ano man? Si Haring David is hari siya. Si Nathan is just a prophet. So, mingon siya nga unsa may labot nimo propeta Nathan na og ako ditong kuha tong babayhana. Unsa may labot nimo? Pero magilangon man ang ilhi. Gihimuan siya sa bingay. Di ba? Unsa nga sa bingay? Adunay dato nga daghang karniro. Nya doon ako'y pobre nga usaray karniro. Nya sa pobre palangga kay doon niya karniro uban sa iyang anak. Here comes kara adunay bisita ang dato. Nya wala siya siya mga bisita. So imbes unta kay maghikay siya dito mukuha sa iyang daghang mga binuhi. Unsa iyang gihimo? Gikuha niya tong usara nga giampinan sa manok anak ang karniro. So nasuko kay siya David, kinsa ka nang tawhan na mamatay? Siya man dayto. Sa kadaghan, pila ka bukong asawa. Daghan na mag-asawa ni si Haring David. Dili ni mo minus o upat. Pero gikuha pa rin niya itong usa ka asawa sa iyang kapitan. Pero sa iyong dili, knowledge man siya. Nakasala ko ba ito sa ilhi? Sa comforting words ni Nathan. Dili ka mamatay. Saan ko pa di ay, kung mo acknowledge sa itong sala before sa Elohim with humility, dili ka mamatay. Kamoto yung hitabuon taan nilang Adam iba. Dili sila ipagawa sa Garden of Eden kung gi-acknowledge na ilang sala. Pero tungod lagi kay wa man gid sila acknowledge na pagawas gid sila. Ngano man? Kung sa may ngano na dito lang din sila mapabili. Ngano man nga gipagawas man gid sila. Di sa inyo ang una-una. Ngano gipagawas man gid sa Garden of Eden? Kay may tago ikson inani. Dito sa Garden of Eden, sa tunga-tunga ato na ay tree of life. Okay, di ba? So, karon kay nakakaon naman sila na may namatay sa ilaha. Kung mukaw sila sa tree of life, mabuhi sila hangtod sa hangtod, pero ang mahitabo sa ilang mga kaliwatan, naanay violente, naanay mga sala, o naanakoy maayo. O wala na kamatayo. So, ang hitabo niya Elohim, ipagawas din sila. Kaya ang paradise is a place of perfection and holiness. Mo to siya. Na kamo kay nasipyan naman mo, ipagawas na mo. So karon pud sa tuwa, balini karon. Padulong ta sa paraiso. Kani ato ang daang testament ng mga balaan, sa dihang mamatay ang mga matarong, dito sila ibutang sa paradise. Muna Abraham's bosom. Karon na po, kung naay mamatay diha kang Rabo ni Yeshua, dadun ta niya dito sa third heaven, paradise niya po. Heavenly paradise. So makasulod na dito ang mga walay sala. Mga matarong. Karon kasi Adam ug Eva, dili naman sila matarong, kaya disobey man sila, di pagawas sila. Karon gikan sa atong pagka-disobedient, kung mag-obedient ka, mo pasulod na punta sa paraiso. So nakuha ninyo. Okay, mo ni not just feeling guilty. Baka mo na ibasa sa ubang verse na niya. Not just feeling guilty, but by acknowledging sin before Elohim with humility. Ikaduha, ang tinugod na paghinusod, not by trying to be a good person. Sa ipot pasabot na niya.